Mibahad ang Davao City Police Office nga kasuhan ang mga nagapakatag og fake news, kalabot terorismo o bomb threat sa siyudad. Ani report ni John D. Esteban. Bikatag pinaagi sa messenger kining usa ka mensahe nga uh, matod pa do na kuno ipipila ka lugar nga daw target sa pagpamomba. Lakip na ang Davao City. duna na sa nagkatag sa social media kalabot sa kuno nakasulod na sa syudad ang suspect sa pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City. Sumala sa Davao City Police Office, wala kini kamatuuran. Busa nagpasidaan ang DCPO ngato sa mga nagapakatag o nagpasapasa sa mga mensahe sanglit mo resulta kini sa pagkalisang o pagpanik sa katauhan. Ang mga mapamatudang gapakatag o fake news kalabot sa terrorist act o bomb threats kasuhan sa paglapas sa revised penal code article 154 gihimog at ansab sa DCPO ang dakong tabang sa komunidad sa pagbantay sa palibot aron magpabiling luwas ang tanan. Dili ta kompiansa dapat magbinantayon ta sa palibot uh, magigmata para kitang tanan uh, safety gyud kanon ay diri sa siyudad sa Davao ma'am. Dili na to isalig sa mga kapulisan kasi luha ato ang atoang seguridad kundi kita mismo sa ato ang kaugalingon dapat magpakabana kita ma'am. Sabahin sa task force Davao walay hulga sa panenurismo ang siyudad. Apan para ang pagpatuman sa hugot ng seguridad aron masigurong luwas ang katauhan. Wala tayong uh, direct threat, walang banta sa seguridad. Despite na wala tayong threat, patuloy nating hindi higpitan ang pagbabantay sa ating lungsod, ang monitoring and ang development ng uh, security situation sa labas ng Davao City ang patuloy nating minomonitor. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. ako si Jandy S. Esteban para sa at home with GMA Regional TV.